Usa ka Chinese commercial vessel ang nasangat sa kadagatan sa Suluan ug Sulangan Island sa Guiuan, Eastern Samar. Gikumpirmar kini ni Guiuan Mayor Annalisa Gonzalez Cuan. Aniya ang report. Suma ni Mayor Annalisa Gonzalez Cuan nga karga sa MVZ High 168 ang 55,000 metric tons nga nickel ore sa Imer Mining gikan sa Humunhon Island. Paingon sa China ang naasong barko sa dihang nahitabong insidente. Luwan sa vessel ang 20 ka mga Chinese nga tripulante. Because of the waves and the current na sila na run aground, nagsanglad ba? Mm-mm. But right now, nag-start na yung initial removal of the vessel. So, Karong adlaw gikatakdang kuhaan og 14,000 metric tons sa nickel ore ang barko aron kini mulutaw. Nakigalayon ng LGU sa Philippine Coast Guard alang sa dinaliang assessment sa danyo sa coral. Ilabi na nga usa ka protected area ang Guiuan. Nangayon na usab ang LGU og tabang sa Department of Environment and Natural Resources. yung aming mga divers hindi man makapag-dive kay very, very strong ang current. So, we requested, yung mga Coast Guard ngayon, nagda-dive sila. Tapos yung Salvor, yung salvage company na nagsasalvage sa sa vessel, yun ang nagda-dive ngayon, yung mga magagaling talaga. So I am just waiting for the result of the investigation and the assessment from the Coast Guard. Gisugdan na ang salvaging operation sa Smith Salvage, Singapore. Gibutyag ni Mayor Cuan nga nagpadala gilayon sila og suwat hangyo ngadto sa nanag-iya sa barko aron mahawa na kini sa maong dapit. Although wala namang oil spill. There was no oil spill. There is no leak. Yung load nila. Wala namang dapat katakutan. Baka bumagyo. Pag tumaob at saka yung dala nila, affected yung dagat ko sa dala nilang. Ubadi clans gabutin, Femery dumabok. Balitang bisdak.